usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa SAYRI 47. Virgin Island sa Panglao, Bohol, gipasira alang sa food vendors ug tourism activities sugod karong adlaw. Mga tinun-an nga dili bakunado batok sa COVID-19 dawaton gyapon sa mga tunghaan. Kapitan sa Don Juan Climaco Jr. magdugo Toledo nga dunay duha ka ihap sa kasong grave threats gisikop. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tung Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mabalita ug opinyon. Ako si Danica Cabalies. Kini ang SAYRI 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, girekomendar sa Panglao Municipal Tourism Council ngadto sa mayor sa Panglao, Bohol nga ipasira ang Virgin Island kini alang sa mga manindahay og pagkaon og tourism activities sugod karong adlaw. Hinuon gipasabot nga ipadayon ang island hopping sa dapit apan limitado lamang sa sightseeing. Resulta ang rekomendasyon sa investigasyon nga gihimo dito sa Virgin Islands sa Panglao human nag-viral sa social media post ang usa ka netizen kini human nga giingong miabot og 26 mil pesos ang bayranan sa mga pagkaon nga gikaon sa mga grupo sa mga turista dito sa maong isla. Gipasalamatan usab ni Department of Tourism Secretary Cristina Prasco si Governor Aris Aumentado sa pagtutok gilayon sa maong problema. Pipila ka mga opisyal sa Sugbo misimpatiya sa Carmelite Sisters nga nasagmuyo sa malisyosong eksena sa pelikulang Made in Malacañang. Samtang nakita sa usa ka opisyal sa Archdiocese of Cebu nga igong gipakita sa maong salida ang historical fictionalization sa usa ka panghitabo. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Daghang mga reaksyon sa social media ang nanggawas. Pipila ka oras human mi paggawas og pamahayag ang Carmelite Sisters niadtong Martes sa hapon. Kabayan kini sa ilang kasagmuyo nga tuso sa ka-eksena sa salidang Made in Malacañang diin giingong nagduwa og madjong ang mga kamadrihan og anhing Cory Aquino sulod sa monasteryo. Tungod nini, misimpatiya si Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa mga kamadrehan sa Carmelite Order. Pinagi siya ang Facebook post, gikondena nini ang giingong pagpangdaot ngadto kanila. Gidasunan usab ni 3rd District Board Member Jimbo Borgonya ang maong simpatiya. Alang kaniya, ipangga sa mga Subuanon ang mga Carmelites nga may nagpadangat sa managlahing petisyon ngadto sa Ginoo. Kung may numduman, nagkanayon ang pamahayag ni Sister Mary Melanin Costillas, prioress sa Carmelite Monastery, nga dili mayo ang pagduwa samtang anaapa sa political crisis ang nasod. Sa nasayran, gipasulod sa mga kamadrihan si kani Presidente Aquino sa monasteryo niatong February 22, 1986 aron mapahuway human mitambong sa mga rally sa Sugbo. Kinibisan pa man sa risgo nga dala niini samalang sa posibleng pagtulto sa militar sa nimutangan nilang Aquino. Apan gitataw sa direktor nga si Daryl Yap nga walay nakit ang daotan ang maong eksena kay matud pa dili daotan ang pagduwa og madjong. Wala hinuon niya panumbalinga ang pamahayag sa Carmelite Order og miawhag nga mas maayong tan-aw na lang aron mag-igo. Human gitunulan sa statement, nabati ni Monsignor Joseph Tan ang kasagmuyo sa Carmelite Sisters tungod sa maong eksena. Apan sa gihapon, nagkanayon siya nga ang tao mismo may mag-igo kung katuuhan ba ang maong eksena o dili.
butang nga dili angayan matud pa nga seryosohon sa Archdiocese of Cebu sa maong salida nga igo lang napakita sa historical fictionalization. When you do a historical fictionalization of the events of real history, not all the details are accurate. It's expected, no? So, in fact, the habits of the sisters do not reflect their habit. They never wore a habit to that one is that one that, like the ones we see in the movie. Ian Navarro, CCTN News. Sangguni ang panglungsod sa Mandawi City nipili na og chairman sa matag komitiba. Ang Mandawi City adunay 12 ka mga konsehal gikan sa napo ka konsehal human gipatuman ang Mandawi Lone District Law nga sa nakalabay nga eleksyon. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Aduna nay komitiba ang mga konsehal sa siyudad sa Mandawi. Makahinumduman nga 12 na ang konsehal sa Dakbayan gikan sa napo ka konsehal human maimplementar ang Mandawi Lone District Law sa ninglabay nga eleksyon. Kinigawas pa sa ABC President ug SK President. Si Konsehal Jimmy Lumapas ang chairman sa Committee on Transportation, Committee on Social Service ug Committee on Rules and Privileges. Si Konsehal Malcolm Sanchez ang chairman sa Committee on Education ug Committee on Cooperatives. Samtang si Konsehal Nerissa Son Ruiz ang adunalay usa ka chairmanship nga mao ang Committee on Health and Hospital Services. Si Konsehal Marie Emeline Corte Zafra ang chairman sa Committee on Tourism, Committee on Labor and Employment, Livelihood and Manpower Development o Committee on Appropriation, Budget and Finance. Si Konsehal Anjong Ikalina ang chairman sa Committee on Agriculture. Si Konsehal Cynthia Cinco Remedio ang chairman sa Committee on Women and Family o Committee on Foreign Relations. Si Konsehal Jesus Arcilia ang chairman sa Committee on Public Works and Infrastructure o Committee on Planning, Development and Socialized Housing. Si Konsehal Jen Del Mar ang chairman sa Committee on City Assets and Properties, Committee on Environmental Protection o Committee on Trade and Industry. Samtang ang duha ka bag-ong konsehal nga mao si Konsehal Oscar Del Castillo ang chairman sa Committee on Good Government, Public Ethics and Accountability, Committee on Market and Abattoir o Committee on Police, Fire and Penology. O si Konsehal Editha Kabahog ang chairman sa Committee on Human Rights. Samtang si ABC President Konsehal Ernie Manatad ang chairman sa Committee on Barangay Affairs, Committee on NGO Accreditation, Committee on Laws and Ordinances o Committee on Disaster Risk Reduction Management o chairman sa Committee on Youth and Sports Development si SK Federation President Dali May Kabatingan. Ang mayor dyan mismo, may ni Kuan Jeb, ni Storia, na kaning kang Indenire, kang Jewel, kang Malcolm, yung committee niya, di kipilabtan. Like for example, Dr. Gus Indenire. Siya, Gus Hill. Automatic na na. Niya si Jewel, abogado. Committee on Laws, iya, gina. Niya si Malcolm, maestro. Ngilad kayo kung kauna muna nga dili ni abogado, dili ni doktor, dili ni maestro, ilan na. Samtang gitugan ni Bersede nga wala midawat og komitiba si Konsehal Attorney Joel Seno. Declined yun siya. Siya rason, guys? I don't know. Ang siya rason. Tanan, ganyo ni Tanan Councilor sa balibag yun siya. Declined yun siya. Pero he's still a part of the majority, guys? Part, yeah. Kaya waman, wamay minority na mo, wamay majority. Sa pagkuto ning balita, wala pa mo reply si Seno sa mensahe sa CCTN sa iyang pamahayag kabahin ni ini. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Ang Cebu Bus Rapid Transit kon BRT project construction alang sa Package 1 gipaabot nga himuon sud sa unang 100 kaadlaw ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa nasayran ang Department of Transportation kon DOTR kasamtangang nagsusi sa tulo ka bidders alang sa pagpatuman sa Package 1 sa BRT project. Si Engineer Roberto Bu Varquez, BRT focal person sa Cebu City, niingon nga ang civil works magsugod sa Package 1 nga ruta kung may bawa na ang mananaog nga bidder o ang contractor hatagan og notice to proceed. Ang civil works maglakip sa pagtukod og upat ka bus stations nga mahimutang sa CSBT, Cebu Normal University kon CNU, Puente Osmeña ug Capitol. Dili muminos sa 200 ka mga punuan sa kahoy gikan sa Center Island sa Package 1 corridor ang na-earthball na pinaagi sa Cebu BRT Project Implementation Unit
ug ipangbalhin kini sa North Reclamation Area. Samtang anaa pa sa bidding ang Package 1 sa proyekto, ang Cebu BRT-PIU nagsugod na sa ilang inisyal nga preparatory activities alang sa Package 2 nga adunay budget nga mukabat sa 8 bilyones pesos. Ang kagamhanan sa dakbayan gikatakdang magtukod og Lot Acquisition Committee ubos sa pagtugot ni Mayor Michael Rama aron ipadayon ang negosasyon ilabi na sa property valuation. Gitinguha sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang pagtukod sa Coastal Diversion Highway. Ang maong karsada manukad sa barangay Punta Inganyo paingon sa barangay Poblasyon ug Kanhulaw. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga tuyo niini mao aron pag-decongest sa traffic sa Punta Inganyo. Kinihuman nga gilauman sa mayor ang pagdagsa sa mga turista sa dapit, subay na sa pagsulbong na usab sa mga world-class nga mga hotel diha sa maong barangay. Ang Coastal Diversion Highway magsilbi kining alternatibo nga kaagianan unya sa alang sa mga motorista. Nagplano ang Lapu-Lapu City College sa pagtaniag og nursing nga kurso. Kini maoy gitugan ni Attorney Danilo Almendras, Lapu-Lapu City Administrator, kinsa sakop usab sa Board of Trustees sa tunghaan. Hinuon suma ni Almendras nga mas gihatagan nila karon og prioridad ang pag-ayom-ayom sa tunghaan, human kini nakaangkon og kadaot tungod sa bagyong Odette. Nasayran nga una nang gilibgas sa Commission on Higher Education kung CHED ang moratorium nga nagpugong sa mga kolehiyo ug universidad sa pagtaniag sa maong kurso. Mosunod, mga tinun-an nga dili bakunado bato COVID-19 dawaton gyapon sa mga tinun-an. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa SAYRI 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit, ungkoy sakit akong tuhod, iglakdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ag resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ag resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na'y problema. Pag-sinisibo! Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo! Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber. Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home.
connection. SINIS Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. SINIS Cebu. Let us celebrate 27 years of singing and rejoicing as one in the name of the Lord. Be part of the Oasis of Love Cebu community as we celebrate our 27th year of walking with Jesus towards holiness on August 6, 2022, Saturday. Registration starts at 1 o'clock in the afternoon, followed by Holy Mass, Praise and Worship, and Healing with Tatay Dodong Limchua. See you, brothers and sisters, at the CCTN Holy Family Oratory. There's a party going on right here, a celebration. Panay ni Juan TV Show, usa ka TV magazine nga nag-ugmad sa mithi sa banay, katilingban, nasod ug sa katawhan. Ang bita na to ang panaghisgot sa mga mithi sa banay, katawhan, katilingban ug sa atong nasod. Dinhi hisgotan na to ang filosofiya, siyensya, teknolohiya, arte ug balita. Unsa ang kalambigitan niini sa hulagway sa banay? Paabot ka nunay matag Sabado o sa iyang pag-replay. Alas 2 ngadto sa alas 3 sa palis matag Huwebes. Banay ni Juan TV Show at tangi. Banay ni Juan. Balik sa ato mga balita, mga tinunaan nga dili bakunado kontra COVID-19
dawaton gihapon sa mga tunghaan. Mga magtutudlo sab nga dili bakunado makahupot gihapon og advisory class apan aron pagwa sa kabalaka sa mga ginikanan ngadto sa matinun-an, ipaubo sila sa antigen testing nga libre. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Giklaro sa Regional Director sa Department of Education Central Visayas, Dr. Salustiano Jimenez, nga walay diskriminasyon nga mahitabo sa pagbukas unya sa klase. Karong Agosto 22, 2022, diin bakunado dili man ang tinun-an dawaton gihapon. Sigon ni Dr. Jimenez nga maugyud kini ang gi-emphasize ni DepEd Secretary Vice President Sara Duterte, tubutan yun nga makaadto sa mga tunghaan ang mga unvaccinated nga mga tinun-an. Gimugatan hinon ni Dr. Jimenez nga giawag gihapon nila ang mga tinun-an, mga ginikan kanan ingon man ang mga magtutudlo nga wala pa nagpabakuna nga mag-counseling o reconsiderar ang pagbabakuna nga proteksyon batok COVID-19. Gimugatan hinoon ni Dr. Jimenez nga giawag yapon nila ang mga tinun-an, mga ginikanan ingon man ang mga magtutudlo nga wala pa nagpabakuna nga mag-counseling o reconsiderar ang pagbakuna nga proteksyon batok COVID-19. We strongly encourage nga magpa-vaccinate para po, that's one way of protecting them. But if they do not avail sa vaccination, we will not force them. There is no compulsory in relation to this. How about sa inyo ang mga magtutudlo? Even teachers and staff, it's not compulsory. We are not demanding them. But again, according to VP Secretary Sara, nga we keep on having a counseling, no, para for them to reconsider nga og mahimo kadadlawon og council ang mga teachers or unvaxxed, no, nga later on kay we do not know nga might be ang parents na mo reklamo nga ano ning ang teacher patudloon nga unvaxxed. Matod ni Dr. Jimenez dinhi sa Sugbo, kadtong madili bakunado nga mga magtutulo dunay antigen testing inabagan sa provincial government alang sa antigen test kits nga libreng ihatag sa mga teachers ug non-teaching personnel sa Cebu area nga dili bakunado. Kadtong dili bakunado nga mga magtutulo makahupot gihapon og advisory class apan sa dili pa sila mahupot og klase, ipaubos una sila sa antigen test aron ang mga ginikanan dili mabalaka. Anda matod pa mohimo ang mga magtutulo ini apan mihangyo sila nga unta libre. So mo nang we coordinated with the LGUs para katong mga teachers at least ma-provide dan sila free. Kay mo man puy reklamo sa teachers, the unvaxxed teachers ang mga reklamo nga they don't want nga sila mo shell out from their own pocket. They are willing but they don't want to shell out from their own pocket. So ang ato amang regional office naagyutaan ang tagline nga DepEd Region 7 cares. And because we care, we always look for ways on how we can help our teachers, our non-teaching personnel in any way, no? Possible. So, sa Cebu Province, sa 20,000 teaching and non-teaching personnel na analang sa 511, ang wala magpabakuna din sagad sa mga rason nila may labot sa relihiyon, mahadlok o uban pa. Nasayran nga sa karon nga school year, moabot sa 2 million ang target sa DepEd Region 7 nga enrollees. Sa pagkakaroon na ana sa sobra sa million ang nakapa-enroll. Usas mga concerns nila karon kini-encoding diin base silang data sa kapin 4,000 schools sa Central Visayas na pay-usa kalibo ka mga eskwelahan ang wala pa naka-encode silang enrollment gikan kini sa isla og bukid nga wala internet connection. Kun ang maong tunghaan makasugod ang encode gipanglantawan sa DepEd Region 7 nga musaka sa bangihap sa mga enrollees. Decime Padilla, CCTV News. Brigada Eskwela kinahanglanon aron maandam ang mga tunghaan sa pagbukas sa klase karong Agosto 22 ning tuiga. Mapasalamaton usab ang Department of Education Region 7 sa tanang misalmot sa programa. Ang kasayuran ni hatod pagbalik ni Decime Padilla. Gihulagwa ni Department of Education kun DepEd Regional Director Dr. Salustiano Jimenez nga tumong sa Brigada Eskwela nga masiguro ang kaluwasan sa mga tinun-an ingon man matubag ang makinahanglanon sa dili pa magsugod ang klase karong Agosto 22, 2022. Nasayran, dunay mga pipila ka mga tunghaan nga nagsugod yun sa ilang Brigada Eskwela nitong Agosto 1 samtang posible sa Lunes sunod semana ang regional level mulusan silang brigada caravan isip pagpahibaw sa kalihukan ug sa tumong ni ini. Number one objective is the preparation man gyud sa ato ang mga eskwelahan nga matan-aw gyud nato, ma-check nato nga ang tanang mga angay i-prepare, ma-prepare na before mag-start ang klase.
Una gyud, number one, ang safety. Mao'gyud na itong gitanaw ang safety sa mga bata. So i-check ang whole campus, whole facility kung safe ba siya balikan sa mga bata after sa vacation. Labi na karon nga after sa long vacation because of the pandemic. So nga nagbudular sila. So dako kaayo na nga tabang ang Brigada Eskwela niya og naay makita nga mga guba, mga unsapay angay mga problema sa eskwelahan. So ma-address dayon pinaagi aning Brigada Eskwela. So duman nga dunay mga tunghaan nga nakaangkon og kadaot gumikan sa makatalagman sama sa bagyong Odette. Sigon ni Dr. Jimenez nga dunay ubang mga tunghaan nga padayon ang repairs ug dunay sa uban nga naayo na. Ang hagit nila karon katuma classrooms nga totally damaged ug kinahanglan hulipan hinuon gihatagan ang kiniug pagtagad karon sa DepEd ingon man sa national government aron mapaspasan ang pagtukod og school buildings ilabi na sa mga areas nga naigo sa bagyong Odette agaton ingon man linog. Sigon ni Dr. Jimenez magkinahanglan og 2 billion pesos aron pagpaayo sa mga nangadaot nga mga tunghaan. Because of the election ban, mautong naantala gyud, nadugay-dugay gyud. But as of now, all forces already poured into this focus. Even the president, no, during after our kick-off sa Brigada Eskwela, nag-meeting dayon, and then gipa-report me unsay mga kadaot nga kanang angay pang atimanon kay tan-aon gyud sa secretary kay aron unsay mahimo pod sa central office nga mapadali gyud within fact Desime Padilla, CCTV News. Philippine Science High School Central Visayas Campus ni presentar sa ilang mga naimbento sa ilang mga estudyante nagipahigayon diha sa media presentation sa usa ka hotel sa Mandawi kaganinang buntag. Ang kasayuran ihatod ni Mereros Sagarino. Mao kini ang imbensyon sa mga tinun-an sa Philippine Science High School Central Visayas Campus. Upat ka mga invention ang gipresentar sa gipahigayong media presentation sa usa ka hotel sa Mandawi City kaganinang buntag. Ang aquaculture monitoring device o gitawag nga bantay o sa ka-device nga nag-monitor sa kalidad sa tubig sa aquaculture base sa tulo ka parameters nga mao ang temperatura, pH level o dissolved oxygen. In the Philippines, aquaculture serves as an important sector in fisheries. Compared to fishing, it is more controllable and manageable. And it is also the most promising source of food in the years ahead. But the Philippines is currently facing a gradual problem to this major sector. Almost all farmers assess water quality through naked eye estimation or mata-mata, meaning there are several factors that tamper to the maximum production of these aquaculture products. As the population of the country increases, so does the demand for these aquaculture products. The country needs to ensure the economic stability of these aquaculture products, but that is not possible with a human-centered system. This current method exhibits reduced in production, low profit, and even health risks. So, what has been done? Currently, there are three existing methods, namely directly, indirectly, and the second indirect method. Unfortunately, these existing methods are high maintenance and includes transportation. So what happens in transportation, there's a possibility that the water quality may not be preserved. Yeah, not only will it make sure that the aquaculture products will be safe, it will also help ensure that by the end of the harvest season that the farmers already are able to sell some products and earn for themselves, and at the same time there will be food that could be used by the people of Arga or the people of the community where this device is used. Samtang ang portable water quality device o saka program device nga nagamit og image processing aron matino ang microplastic nga ihatag nga sample gikan sa aquaculture, giingong dakong tabang kini sa mga mag-uuma aron sa pag-monitor sa status sa tubig. Ang representante sa Department of Agriculture nga nitambong sa media presentation ni padayag sa ilang interes sa maong duha ka inventions.
Ang lain pang duha ka inventions mao ang multi-purpose interconnected transceiver apparatus kon MITS di nagtigom og nagpakita og mga impormasyon nga na-transmit sa nagkadaiyang device nga nag-track sa dagan sa panahon og makalocate sa lokasyon sa device user. Ang ikaupat nga invention mao ang system for assisting visually impaired, nagtumong sa mas paspas og kasaligan nga sistema para sa mga adunay diperensya sa pananaw. Ang inventor sa maong device nga mao si Vaughn Matthew Valley, 19 anyos ni ingon nga inspirasyon niya sa paghimo niini mao ang iyang angkol nga buta nga nitaliwa ni adtong tuig 2015. That was when it hit me that this device that we made paid very little attention to what my uncle truly cared for. At the time we thought, yes, the blind person would be able to go from here to there without, you know, by themselves. But then we missed the whole point of it. Because I realized that helping blind people live the lives that we live isn't just about helping them navigate from point A to point B, right? It was much, much more than that. It's about being there when they need you or when they need something, right? So many things us people with a sense of sight, we take for granted. It's about being there when they need to know the time. Ang Philippine Science High School kun PSHS niingon nga tinguha nila karon nga ma-commercialize og ma-market ang maong mga inventions. Ang PSHS o sa ka-attached agency sa Department of Science and Technology. Mary Rosa Garino, CCTN News. Nahatagan og ayuda ang mga biktima sa sunog gikan sa upat ka mga local government units sa lalawigan sa Sugbo. Agosto 1 nga gitunulan sa ayuda gikan ni Senador Bongo ang 8 ka mga nabiktima sa sunog sa barangay poblasyon ni atong Hulyo 19 ning tuiga. Gisunod ang laing 12 ka pamilya nga biktima sa sunog ni atong Hulyo 29 sa barangay Kalamba ning Dakbayan sa Sugbo. Samtang kagahapong adlaw, gitunol ang ayuda alang sa 3 ka pamilya nga biktima sa sunog sa barangay Gilutungan Cordova ug sa 31 ka pamilya nga nasunugan sa barangay Subang Dako, Dakbayan sa Mandawi. Laing financial assistance usab ang nadawat sa mga nasunugan gikan sa DSWD ug laing tabang gikan sa NHA, DTI ug TESDA ug nanawagan nga pamimuslan ang malasakit center. Subling gipahinumduman ni Department of Social Welfare and Development kun DSWD Secretary Erwin Tulfo ang mga kawani sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon Puro Peace sa pagsiguro nga ang mga benepisyaryo sa maong programa, mga kwalipikadong mga kabus. Ang kalihim nihimo sa direktiba nga partisipasyon sa mga kawani sa DSWD sa Planning Workshop on Graduation of Non-Poor on Entry of New Poor nga Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Tumong niini nga maandam ang Purpose Program Management Office alang sa graduation sa mga benepisaryo nga gikonsiderar nga mga dili na pobre ug ang mga pagsuod na unya sa mga bag-ong benepisaryo nga gikonsiderar nga kabus moy labing kabus sa mga kabus matod sa kalihim nga dako og papel ang Purpose personnel tungod kay anaa na sa ilang kamot ang kaugmaon sa kapin usa ka milyon nga umaabot nga benepisaryo unya sa Purpose. Musunod, Kapitan sa Don Juan Climaco Jr. Magdugo Toledo nga dunay duha ka ihap sa kasong grave threats gisikop kana ug uban pa mga balita sa pagbalik sa SAYRI 48. Ako si Gumersindo Alforque Rivera. Ako asawa ni Atikas Fernando. Nadtong una, sakit ang kalawasan. Ako manggimintin ang koy na wala na tanan. Nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. Airlines, the country's flag carrier.
The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! To celebrate 27 years of singing and rejoicing as one in the name of the Lord. Be part of the Oasis of Love Cebu community as we celebrate our 27th year of walking with Jesus towards holiness on August 6, 2022, Saturday. Registration starts at 1 o'clock in the afternoon, followed by Holy Mass, Praise and Worship, and Healing with Tatay Dodong Limchua. See you, brothers and sisters, at the CCTN Holy Family Oratory. Let's celebrate. There's a party going on right here. A celebration. Na-late ko. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo! Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fun, so great and affordable for you to enjoy. Sinisibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu!
Balik sa ato mga balita, Barangay Kapitan sa Barangay Magdugo, siyudad sa Toledo, nga dunay duha kaihap nga kasong nga pagpanghulga, gidakop sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group, Cebu Provincial Field Unit, nga mo'y minipahigayon usab sa operasyon kagahapon sa buntag. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Ang CIDG Cebu Province inabagan sa 2nd Provincial Mobile Force Company sa Cebu Police Provincial Office ug Toledo City Police Station armado og warrant of arrest nga giluwatan ni Judge Ruben Altubar sa RTC Branch 9 sa siyudad sa Toledo batok ang Kapitan Walter Lau, 48 anyos nga nagpuyo sa maong dapit. Adunay gitugot nga piyansa ang korte nga mobalor og 360,000 pesos alang sa iyang temporaryong kagawasan. Matod ni Police Major Richard Macachor, ang hepe sa CIDG Cebu Provincial Field Unit, nga nadawat nila ang kopya sa warrant of arrest nitong Lunes, Agosto 1, 2022 ug ipaubos dayon nila kini sa surveillance. Human masuta nga naara kini sa iyang bay, giserve dayon nila kini apan sa pag-abot sa mga operatiba sa CIDG. Dito usab ang bodyguard ni ini nga si Jess Del Valle Esguerra, 41 anyos nga silingan ra usab sa kapitan. Nabantayan sa mga operatibang mibugol ang hawak ni ini nga mo'y hinungdan nga ila kining girikisa ug ilang nasuta nga nagtakin kini kalibre 45 nga pistola nga adunay unom kabala ni ini. Sa dihang gipangayuan siyang dokumento sa armas ug lisensya usab ni ini, wala siya gikapakita nga mo'y hinungdan nga gidakop na kini diretso sa CIDG. Gibutyag ni Makachor nga wala na makurat pa ang kapitan sa ilang presensya sanglit na sayo na kining daan nga aduna na si Mugawasay nga warrant of arrest. Kasamtangan nga gibalhog sa selda sa Toledo City Police Station Silao, samtang ang bodyguard ini gidala sa buhatan sa CIDG 7 alang sa ipasaka nga kaso ni ini. Decime Padilla, CCTV News. Gipusil patay sa wala pa mailhing mga suspetsado ang usa ka 44 anyos nga lalaki samtang padung na kining mukaon sa General Maxilum sa Barangay Kamput House sa Dakbayan sa Sugbo kagabi-i. Ang biktima giila sa Abiliana Police Station nga si Juni Cortez nga taga San Isidro, siyudad sa Talisay nga nakaangkon og daghang mga samad sa lawas. Matod sa mga naninda og pagkaon sa lugar nga igo lang sila nga nakadungog og buto sa armas og pipila ka segundo dali nga misibat ang mga sospetsado. Sa gihimong imbestigasyon sa Abiliana Police Station nga naabot sa dapit ang biktima tungod kay ang asawa ni ini nagtrabaho sa usa ka nightclub sa maong lugar. Apan dunay impormasyon ang kapulisan nga gawas sa iyang pagkabugaw sa usa ka nightclub na musil usab matud pa kini diha sa luyo sa Iglesia ni Cristo. Pipila ka buwan na ang nakalabay. Nagpadayon pa karon ang imbestigasyon sa Abiliana Police Station labot sa maong insidente. Dakong piyesta sa mga padua para sa mga batang Sugbuanon ipahigayon sa Dakbayan sa Mandawi sugod karong Agosto 13. Pinagi sa gitanyag nga mga dua ug uban pang mga workshops nga mahashasan pa ang abilidad sa mga kabataan. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Sa labing unang higayon, adunay ipahigayong Dua Cebu Children's Festival nga naninguhang mapalambo pa ang abilidad sa mga bata. May tabo kini karong Agosto 13 hangtod 14 ug 20 ngadto na sa 21 sa Oak Ridge Business Park, Dakbayan sa Mandawi. Sulod sa duha ka weekends, daghang mga workshops ug ubang kalihukan ang angayang ma-enjoy sa mga bata. Naglangkob kini sa painting, ballet dancing, theater ug dagan pa. Samtang mahimong ma-enjoy usab nila ang mga larong Pinoy aron sa ingon mas malagsik ang ilang physical, mental ug social ability. It's a small contribution for us to give them a chance to do it. So it's we hope that kids will be able to play the games and learn to interact and learn to have fun. Tinguan sa Duwa Cebu Children's Festival mao ang pagpalambo sa creativity sa mga bata taliwa sa modernong panahon. Mao ang kinahanglan gayod alang sa mga organizers nga mas ma-enjoy sa mga bata ang mga gitanyag nilang kalihukan. We just need a space and a space and time to do things like this. Otherwise we forget them and then the next generation doesn't know anything about them anymore. So I think it's just one of those things wherein, you know, we thought it would be nice to start
something like this. Excited usab ang habig sa Mandaue City Chamber of Commerce and Industry pinaagi sa Mandaue Business Month sa ilang collaboration ngadto sa mga organizers sa mong festival. Kiniisip pagsuporta sa tinguha nga mao ang pagpalambo pa sa ilang abilidad. And for us to teach the next generation creativity that would cement the solidify our, you know, our place in the society in terms of, you know, employment and talents and abilities. Ipanginaw sa mga organizers nga magmalampuson ang maong piyesta ug naninguhang mapahigayon kini matag tuig. Gian Navarro, CCTN News. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. Kita karon nagpuyo nining gitawag o fast-paced society. Ganun na lang nagdali. Ugwa na'y panahon nga mahataga natong bili ang yano ng mga butang dinhi sa atong palibot. Tungod nini, materialism has become the key. Nahimong materialistic ang mga tao. Malimot na gani nga mupasalamat sa Ginoo sa mga gagmayng butang nga iyang gihatag sama sa hangin nga atong gihanggap. Ingon man sa kanindot sa kinaiyahan sa mga bulak, mga kahoy ug mga mananap nga naghulagway kun unsa kagamhana ng atong Ginoo nga mo'y nagbuhat ini. Ang Salmo 106:1 nag-ingon, daigang Ginoo, pasalamatin ang Ginoo kay maayo siya ang iyang gugma walay katapusan. We need to stop and smell the roses. Aninawa ang mga panalangin sa Ginoo nga ana sa imong palibot. Maayo kayo ang Ginoo. Ang iyang gihatag kanato adlaw tanan ang pagsidlak sa adlaw. Huwag ang mga bituon nga dina sa kagabhion. Labo sa tanan, ang iyang gihatag kanato ang iyang way kinutuban nga gugma. May iksoon, mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Daghang salamat. Shalom. Mo kato naglangkob sa ato mga balita sa SAYRI 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabalies. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. SAYRI 47.